Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Bigo! Asa na ka nang? Manuwag basketball! Wow. Asa? Ay nga nun ikaw ang makamigo daw sa bayabas. Kaon ko bayabas yung tawa ko. Kaon, nagsakit-sakit yan. Ano? Uy, sakit. Sakit? Budungan tanga to. Asa? Hindi ako itong basket. Manuwa ta. Sige. Maritinin sa una sa PBA. Oh, Totoo yan. Iputbol ako kaya akong gitalapan luwag. Ha? Lapan tayo ni Malo? Tinapan lagi. Lapan tayo ni Malo. Lagi. Ano ba ginabas na basilite? Kanit lang, bigan lang. Oh, unsa man? Pwede inita, pre. Unsa ba gitumong na to, ani, pre? Unsa man, sporting ka kayo, pre. Mayong imong hinapay. Asa matapaingon, ani, pre? Mamisita ka or manuotag basket? Ako pre, kamo duha. Gipaupod ta kamo duha kay mamisita ko ngadto. Oh, nag-ibig na day ka, pre. Oh, Mamisita. mamisita ko ngadto sa akon chicks. Maayo hinoon, pre. Oh, Unsa pa may dugayan na to, pinitara na? oh. Ang back up lang ko. Oh. Tika. Ano na tao? Tao. Sanay-sanay sa ato tilina. Ako tulot. Ayaw mo, piyata. Kaabuta, ora buot. Hanggang saan naman tuhan? Ano man manugma mo sa mo sinila? Asa ba na inyong awat? Mga bobo! Ikaw naman naman sa kahibak kahit na nagpalong. Sumusun naman namin. Kamo man nanugma Ay, sa sige mo. na. Ade! Gusto na una, number 1 ah. Oh, 1. Oh, Trevor. Alam mo na, dalawang dato. Unsa may mo? Sa mo? Ayaw na na, Ah, dugayan. sa mo? Okay. Oh, oh. Ang dili makapabarog sa lata. Musayaw. Aw sayaw, hoy. Ayo. Bisag unsa nga sayaw. Basta kay sayaw. Sayaw. Sige. Pamulalo si Maxoy naglolo. Ikaw. Hoy, dumayan na sayaw. Puro kamitan mo boto. Uwi mo na. Imo. Ako ba si Turaski? Pero gid. Sayaw. Sunod. Sayaw. Oh! Sayaw. Sayaw. Ang galing. Sige, okay na. Sunod. Wow! Ay, ano? Sayaw pa. Sige, pagka-dancer. Sayaw na. Magic. Gilolo sa akong lolo. Sayaw. Sama naman manayaw. Nak! Kasi manindog ka. Tama, tapang kaputuan ako. Si Kapel pa niya. Sabi mo, gusto ka ba na? Ka? Gusto mo ka? Ha? Ano na ang panimo? Na?